Uy, lain nag-jogging padulong dari ba? Psst, payat! Dali, agad! Sige, Johnny Boy. King of Dama. Sugdi na! Move na! Sugdi na! Move na! Unsa, mamobs na ko para mukaon na ka. Ngunit pagkaon mo sa kuha, Johnny Boy? Wala mo nagdili hari nga dinulaan? Ha? Aniya, ang una na ko moves. Ay, liba man ka. Galaw-gaw. Magpakaon ay. Ay, mali. Pagkasipiyat na ako sa akong moves, abi na ko pakaon. Likag na ito. Nailad. Unang moves pa lang. Ilad na. Sa motor sa ikaduha. Pero, ani ang ako ikaduhang moves. Uy, ipahog ka lang kita ka. Para mailad ka sa akong mga moves. Karot ka ako na pod. Unsa? Muna ikatulo ni mong moves, Johnny Boy? No! Walang ka-match-match. Tanawan ni ikatulo na ko nga moves, ha? Muni mo patiurok sa mo, ha? Uy, ayay ka. Pagkatanga ni tawana. Na ako'y bitag ani. Oy! Diya na pod. Ning simang na po kagagyanan. Atangan ta ka. Agay ka. Pagkatanga gani mo tawana ka. Luma-luma kag moves pero perting. Ay, sus kapugok na lang yun. Pero ako na. Sige na. Sige na, kayo rin magkaalaman na ta. Ay, kahat ba nimo? Magpakaon ako sa imo, ha? Gagigutom na ka. Tanawa ra. Gipakaon pa ko sa tonto. Manaraysyon ako, ha? Kaon ko. Kaon siya. O kaon na po ko. Kaon ka. Kaon na ko na. Uy, ngunay imong moves. Eh, patay na. Patibong mo na ito. Ha? Tara ang akong balo sa imo, ha? 1, 2, 3, dama. Ay. Di naman siguro ko una makatila o pil di. Pero tingawra man din si Johnny Boy. Natrisan pa ko. Upsaw man ako pagbawi, ani. Wala na ko ika-moves. Tulong na lang kabuk mo mga bato. Karon ako ang moves na. Pag moves na kong isa, apike na kay ka. Eh, tulo naman lang day kabato ang nabilid sa kuha. Birti na ako ipita. Karon na siguro ako gamito ng akong alas. Bildi na kay ka. Tayo sa Johnny Boy, taugon sa nako ang darling. Okay. Wow, nakaay kong tubig. Magpadala sa kong tubig. Shaina, dali ka. Darling, unsa man, kailangan ka og tubig. Uy, dali kong tubig kang. Wow! Grabe ning uyaba. Perting piti ah. Oh, grabe. Asa man nagikan ning uyaba. Karon ka. Tama yun ang akong balita. Nga ang girl mo'y kahinaan ni ini ni Johnny Boy. Karon, panahon na nga ibalin ako ang bato sa iyang dama. Oh, grabe ning uyaba. Perting ko pa. Piti ah. Ang problema, ang tiil, perting hugawa. Dapat sapatos, isa ra kabuk.